Okay ra mo nga naminaw sa Ebanghelyo. Una nga kamong mga ugangan, ban sa inyong mga binalay, masaog masamong, pwede ra gyud mo mag-away diha, magkarambula. Kining mga igsuon, pwede ra gyud mo magbatukay, lalis. Pwede ra mo mag-away. So pagyud, ang mga parokyano o ang padrikura, pwede ra gyud ta magbatukay. Ang mga silingan, pwede ra gyud ay mag-away. O ba ni ang mensahe ni Kristo? Ang mga membro sa mga organisasyon, pwede ra gyud mo magkagubot, magkabahin-bahin, mga BECs. So kung mahitabo na sa inyong kinabuhi, moingon dayon mo nga naaman ni sa Biblia. So okay ra. Bitaw, mahitabo mo na, pero ang pangutana, unsa may hinungdan, nganong naingon ana? Kung ang hinungdan, ang imong kaugalingong kapritso o pagkagahig ulo, adili na mao, mo ipasabot ni Kristo. Apan kon ang hinungdan, mao ang imong pagbarog sa unsay husto, unsay matarong, unsay pagtulunan ni Kristo, kana posible na nga mahitabo, congratulations kung mao na imong dangatan. Mahinumdum mo na usa ka gayon ni ana, doon ako'y gi-post diri sa Facebook, mahitungod aning magsugal sa patay. Naniingon ko dito, dili kini buhat sa usa ka Kristiyano. Kay ang patay angay ampuan, dili sugalan. Mas maayo pa'y walay magbilar diha, niya nagsugal ra di ay. Mas may pa'y walay nagbilar, kaysa na ay nagbilar, niya nagsugal ra di ay, nagbuntagay. On sabi niyo, on sa'y nahitabo, gi-share mo to, gi-komentaryohan ko sa Facebook, pari, anak, bago pagani diri mo, anak, batukan yun ka. So congratulations. Sa usa ka amahan, na mumanto siyang pamilya, kini mo'y atong prinsipyo o baruganan, dili ta mo sunod kung unsay mga hiwi na sukdanan diha sa katilingban. Kinahanglan kuyog tagsimba, banag asawa. Anya naadyoy mo ritubar diha. Kana, congratulations kung mahitabo na nimo. Natuman diha nimo ang Ebanghelyo. Pananglitan ni atong miaging eleksyon, doon ay usa ka youth nato diri nga nag-away sa iyang mama. Hapit gipalayas. Kaya ang iyang mama, iya man giapil sa lista ang iyang anak ug nakadawat na siya sa kwarta. Pero ang anak kay sige man diri sa simbahan na convincer siya ba unsa gyoy husto nga pagbutar. Giaway gikasab-an siya may siyang mama kay naulawan kuno ang iyang mama. Kaya nakadawat na sa kwarta, niya pang mama may nauwaw. O siya nauwaw siyang gihimo. Kanya, nalista na siya dito, niya estudyante man, anas siya 8. So nag-away. Sa pabarog sa husto, unsay pagtulunan ni Kristo. So mo na si Kristo nagpamatuod pud ani. O nga lansang gyud siya sa krus. Kaya daghang may batok niya. Ano yung mga igsuon na ang hulagway ni Kristo kalayo? Diba ang instability sa kalayo? Diba kanang kalayo, di mo na mahimutang, magsigig nagsilaog. Pero hangtod na magsigig siya glihok, ang kalayo, magsigig siya consume, magpabilin siyang kalayo. Pero kung di na mulihok ang kalayo, wala na siya sunugon, kung saan may matabos kalayo, mawala. Muna nga, the instability of fire is its stability. Ato pa, isip mga tinunan ni Kristo, isip mga misyonero, puno sa paglaom, padayon kita kanunay sa misyon. Muna atong tema karon sa ato ang Vicarial Pastoral Conference on New Evangelization. Padayon sa misyon, puno sa paglaom. Muna ang kalayo. Bahala gikontrahan na ka, bahala gidaot na ka,
giatake na ka, padayon gyud gihapon sa imong maayong buhat sa misyon. Padayon gihapon sa imong pagsaksi sa pagtulunan ni Kristo. Mao ni ang nagkalayo. The sense of mission is burning within your hearts. Ikaduha nga kuan sa kalayo, kining kalayo makarelate man ko ani kay sa mua sa una dito sa Katipunan, Biniray, wala man may kurente. Kalayo jud ang gisaligan, lamparilya, kanya kanang Domingo sa hapon magdaog ng migdako kayo. Kay maghalog migdahon sa saging. Kay para gamito na mo sulod sa kasimana mo ay pustag balon. Balon ba sa eskwelahan? Dahon saging man among balunan sa una. So maghalog ng midaan na, daog mig ka ng mga langkay, ana, takong, kusog kay kalayo maghalog, sus, inita kayo So ang laing nga karakter sa kalayo mga igsoon, kanang nagdilaab, kainit nga makatakod sa uban, makapainit sa uban. Kagabi ibitaw giadto nako si Father Titi sa thesis na assign mo na diri no? Kailaman mo niya. So nasa rito kay giatake siya atong kanang sa to gahapon o siyang adlaw. Tulog ra siya dito, di na siya makatingog. So akong hilugan, limitado raman po ang makaduaw niya. And dan po nato assistance no, magamit itaon sa iyang pamilya. And paghikap na ko niya, bugnaw ka ay. Ito na. Siguro ni gawas kong milagruhan ni sa Ginoo. Nakadawat naman po siya, peaceful mo kayo siya na. Or ready naman kayo. Kaingo mo siya nga. Ako na siya magpadala sa kambalanan. Pero kung makaduaw niya tanan kayo mo, matay na niya hinoon siya, ma-infect ma. Dito, kay delikado mo yung anak, no? Weak na kayo, blawas. So kung gusto mo hatag o personal na tabang niya, pwede niyo ikuan sa opisina or ihatag niyo na ako, ibutang diya sa envelope for assistance ng Father Titi. Kay nagserbisyo po siya ninyo diri. Yung kana bitaw makita na ko kung future ba niya. Wala yung anak dahil may tabo na ko, no? Higda na siya dito, shorts, anak. Simple kay t-shirt. Ang pare gina, bisag unsa ka, high-tech ba? Naanak sakyan na diya, anak. Kay mga suoton, nagabot si mong inding, magpurol ra ka dito, ikaw ra usa, uban sa pamilya. Ano dyan? Diya sa parokya, demanding pag any mga parokya, padir, ang among hilog, among masakiton, padir, hapit na padir. Isa gadaot ka, galayan yung lawas, ato agit padir. Ato kita ako pare, isa gaulan. Ako, gisipol lang ko rin, ulanan ko kay sikol man, mugos man yun. Sa nga tayo, kay-iskid yun. Anak ka dito, anak, paktas. Ang ending ni mo, ikaw raw sa magdaot dito. Anak, ang mga parokyano ni mo sa una, biba ni mo, ikaw raw sa. Pero bugnaw na kaayos siya. So yung anak, kumuha na'y kainit, patay, no? Bugnaw na. So kung init ka, makatukod ka sa kainit, kini daing mapadayonon ka sa imong misyon. Di ba, mura magagbatukan, batukan man ka. Pero kung mo assert lang jud ka kay kumbinsido ka nga kining imong gihimo alang ni Kristo bisag daghang kay komentaryo batok nimo. Wa lang ka kabalo maka-influensya dahil na sa ubang mga tao. Kabalo ba mo nga nakoy makita nga mga lumilihok diri bisag ordinaryo Katoliko. Sa iyang kaugalingon paagi nagsaksi siya sa iyang pagtuo. Ma-inspire ko mo tan-aw. Kanya kini ako makaubang mga pari, ako minigi-share nga sila ni ako kay usay mo action ko kapoy ba? Kapuyon ko physically. Idara naman. Pero makita na ko silang Father Tabs, Father Sandy, Father Chino, Father Brags na kugi ba, passionate ka ideal sa ilang field, sa ilang assigned task. Makuan po ko, mainit po ko, matakdan. Maka-inspire dahil ng tao nga nagdilaab, nagkalayo, init kaayo diha sa iyang misyon, buluhaton sa kinabuhi. Inspiring. Kanya ang kalayo, katulong, ang likewise kalayo, ang kalayo, i-consume niya, di ba? Sunugon man niya. Mahinumdum ko sa una,
Walay pili ang kalayo, sunog yun. Matingala bitaw tayo ng building nga, konkrito, matay inig masunog. Masunog mo yun. Bisag konkrito. Di ba? Kanang kalayo ba? Consume yun sila, binagkusog kayo ba? White pili. Iris yun, gatong sunog dito sa Amerika, sa US, California, di ba? Ahurot yung mga balay nga, mahitig itong mga balaya sa mga artista. Aug daw. Usog ang kayo. Minum daw ko sa una, kanang manugoy mikabaw, yung aron mga September, malaya naman ang kugon, nag-as na ba? Kugon. Amo ng dauban. Dauban na mo, kanang wala lang po'y balay ba? Dauban na mo ng kakugnan dito, sunog ng kugon na ahurot yun, ugdaw tanan. Ting ulan naman dahil ng dapit sa September, ting ulan man Agosto, September, pag ulan, mutubo dahil itong mga bagong kugon, ting busuga sa mong kapaw. Tingon ang kalayong consume siya. Consume siya, walay pili. Ang mission, walay pili. Hutdon yun niya tanan. Pero ini gumag-consume na ay mo gitib na kabaguhan, transformation. So, mauni ang atong pagsaksi sa atong pagtuo. Tinuod na doon ay mga opposition, doon ay mga komentaryo na sakit, insulto at agihon ka, butang-butangan ka, pero just go through. Uban sa panaba o grasya sa Diyos, ginayahan sa iyang pulong, kay inig-abot pohon, doon na raon niya'y transformation. Doon ay bago diha na mugiti. Sa kong bitang experience mo igsoon, panapos, ma-assign ko parokya, primero magkagubot yun na. Magbatukay. Pararagot po sa naitabo diri. Naay mo reklamo. Utsa man ang pariada. Iyang giguba, ang among naandan. Naay mo kuan. Pero padayon na yun kay kupitsito man sa ko. May sakto ko. Di man ako ang personal. Pero kadugayan mo yung after 3 years, after 4 years, after 5 years, mas daghan yung mga tao nga mausog ang ilang panglantaw, ang ilang perspective. Kaya ni-insist man ka, mapadayonon man ka. Naagyot siguro po yung uban nga, di yun, gahit yung ulo, pero kasagara ma-transform, mausog ang ilang panglantaw. Yung inigbiya niyo mo, magsigin na dahil panghawit, naghawa pa din. Pagilong diha. Wa sa mong mata. 5 years lang yun may. Pero ingon ang realities kinabuhi. Pareharagot po niyo mga ginikanan, kontrahan mo sa inyong mga anak. Ma-instill ka diya disiplina, kanang magkalayo yun ang disiplinahon ako na akong mga anak. Tudluan ako na unsay kinabuhi. Ay, kontrahon kasi mga anak, tungluhon pa ka anak. Pero inikamatay ni mo puhon niya, nagko na sila. Hawa na, magsige na sila bilib ni mo, kinabago man sila, na-transform. Sus, papa, wala ito sila. Ang ilang sige magawa sa baba, mama, papa, kung wala ito sila, kay grabe man ang imong influensya nila. Pero na ako, karon nung lumipsap ko sa mga ginikanan sa una, grabe, ako mga amigo dito, maing dula-dula. Ako dire, gabunglay sa kamaisan. Ako dire, kuan ka nang nagbughag lubi, naglugit. Ako dire, nang louds baboy. Nagdaro. Daro man ko sa una, ka nang bakilin. Yung panyo, luping muna ako siguro ginatiman, ibasakan, kamaisan. Anad mo ko elementary, high school. Kaya kung di ka mo trabaho, doon pagbunal. Pero karon, sige kong ingon, mana kumama, sige kong hinumdo, sus kung wala siguro. Ito ko may ingon agro to. Siguro ko sa horseshoe. Ba sa prisuhan. Ay, magkabugoy mo sa pusa una. Sus, nagit siguro ko sa prisuhan ron. So, ingon So, do not and never give up. Kung unsay husto, matarong ug subay sa pagtulot ni Kristo, barugi, buhata, hangtod mga matay, bahalag mga matay. Kaya mo na himo ni Kristo, muna ang kalayo na nagtilaab. Basta para sa Ginoo, diretso gina, walay daghang kahadlong. Kaya sigurado gayon ang imong padulngan. Matud pa diya sa Salmo. Ito yung Salmo. Sigaw no, nagtahon na to. Sige na. Ginoo
magaling ug tabangi. So dili mahadlok, dili mabalaka, kaya ang Ginoo mo atong panalipod ug panabang. Kung mubarog kita ko unsay husto, unsay matarong, unsay Dios no.